Babe, asa ka? Ha? Asa ka? Nang papakiyog sunggit. Uy, kabalo day ka na. Uy, dugay sa kalihukan. Yate god. Tari ara no ne. Ha? Maayo. Pila may sweldo po na? 100. 500. Lugi po na oy. Ang kada isa. Lugi kayong tag-iya. Sus, kabalo kaya ka na? Ha? Kabalo kaya ka na? Na nagkabala lang man ang agi nimo. Mao to ne kita no to ning lahi. Sige, paning kamot kay pangkabuhayan showcase na. Kumusta mga badi? Pabukid sa tagaron badi kay igang kay gnaong ta diri sa syudad kung wala tay kwarta day ay paita ning kinabuhi badi ay. Sus, ginaw ko ang nanginabuhi nga bala. Sus, naong sa nagkabala lang. Namakyaw di kog sungkit diri badi kay pait ang diri sa syudad badi mo nang ani tagbukid badi namakyaw diri isa hektarya ray no badi nya dinalian ba. O na ako gid dalig sungkit kay dugay na pud biyatas kalihukan ani sinong kitay no. Anga ni. Awan ako ng mga veterans move dia oh. Sus, kung kana lang mga yan-yano lang manong kitay wala na kayas ko oy. Okay? Kita ka to? Dita. Mo na yung mga veterans move badi. Actually badi sa hektarya ra mo gini ako gining giplanuhan badi nga ako aron humanon og isa ka oras badi. O tong gidi dali gid ako diha mga veterans move na to diha to na nagipanggamit diha ay. Bitaw badi ay nanguha ra bitaw mig butong diri badi ay lami kayang butong ba na ibugos butong ba nya. So layan ako gid ang musungkit patay badi pati di gid makaya badi. Kapoy gid kay manong kitay badi sakit pud sa liog ba no. Maka tonsil pod aw sila abot sa tonsil og sa liog wa nga ba dani. Guys. Pakyaw mo ni guys. Tuwan diri siya. Sus, nagkabala lang dyan yung manong kitay ba? Wagi na tagak pa, maski isa. Wala na sa papa guys, kaya practice daw siya. Ako master naman ko. Okay. Ha? Yan. Ingat. Mau magbuong. Ha? Uy. Uy. Ano eh? Man. Kini na rin daw. Ito sa siguro. Kining sana saya tawag na. Nakapuno. Ay, lami. Ito na, isa. Na. Oo. Sus, kuhang-kuha sa kamera. Sumo to ba di akong ipapulis papa ba di kay marag ang isa ka buok ba di maabtan mo kog tagpila ka oras ba di nya ak nahulog marag isar pa manggid ka buok ba di. Mo to ba di pulis papa ba di daliara mo natagak para mag gi-text lang tutir mang sayuna para sa yaha. Dugay-dugay na pus papas kalihukan sunong kitay ba di mo di pure veterans pero gulang-gulang naman. Pero lagi man nung kitay dito sa mga lugar. Mo to ba di nang nguha mig butong diha ba di kaya mo lagi himuon ka nang among praktisan ba himuon na nang magbuko sa daplin sa dalan mga lami kay babutang ang gatas ba. Kailangan mo ginato na tilawan ng isa ka buok na ba di usa na ihulog ng isa ka bulig ba di no kay basin og linghod tanan ba o di ba gulang tanan masayang naman pod. O to akong gitsulayan ng isa, marag okay man. Pero ana siya nga buang daw, gilakaran daw bulan. So, nahuday mga inana. No, gani mga Pinoy, daghang kigtutuo ba? Pero sagdi lang, kay ilaham ning klubinan. Masig dito tagagbutong, mga lugawa, pwede niyo dito sungkitan na ni, dito kaugbutong ni yatian ni. So, mo to ba di, panghakot to ba yung mga nasungkit ba di? Lami po biya ning kanang mangayo rata, no? Kanang mga libre-libre ba? Lami po din yung mga libre ba? Tinuod gid legit gid ba di? Nga, may istorya ni mo. Guys, bago lang nag-text ang tag-iya. Aning kalabinhan nga mong gipakyaw. Nga, football ka. Sila sa daw siya pa dayo. Sungkit ka nagdali na siya. Nagita ano ka na ko ng isa ka tuig. Hindi man day siya. Alas niya eh. Nya, apil kas pakyaw day? Ang araw. Guys, ang diskase mo ang tuya eh.
Para na mong kan. Ano to? Bayaran ba kami ani ron? Bari na ako yung mga na ako yung apprentice dito bari. Akong itudluan ba unsaon pagpanungkit ba kay dugay bi ako sa kalihukan sa nung kita no. Tuon na dito kung nakakato na ba. Kay kasama ang tagiya ba. Mo ninungdan mga football tani atong trabaho. Okay guys. Ako nang gisulayan og baka balo pa siya musungkit og ganang lubi kay. Ato i-hire kong kabalo na. Angay. Ha? Ako nga print. Ayay! Ubo kayo musungkit guys. Hindi kaabot. Ay tama ra bang sungkit pero taas lagi ng lubi. Sa pa rin lubihan niya nagpataas. Tama ron kaya mong sungkit ba? Nga lagi. Muna mong swimming pool guys oh. So dire lang sa siguro kutob niya tong video nga way hinungdan ba di ay marag puol lang kay neto mga naong dire ay nga sige tagbuhatan ni video nga way hinungdan ba di. So dire lang kutob ba di. Bye. Ito binuangan sa papa kay. Kapoy ka to si Mahay Blood. Nga lagi ay. Uy, ayan na.